Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Adlaw dai karong Bernis, November 29, tuig 2024. Karon dai mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning lain tang sugilanon sa Layla Libat. Part 3 na ta mga ka-DJ, ikatulong arangkada. Bayno, di ta maglangan. Niya ang Layla Libat Part 3. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Gimugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kundili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas kapag kasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Layla Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita ni mo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon Layla Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano man naglibat ko? Dili ko tao? Unsa bagad? Duha ko sa imong tanaw? Isunto ko nimo! Lawgawa, oy. Usa ra man ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya si Ribaya, oy! O kano palayason man ko nimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupasoy ning mansyon kay libat ka! Hoy, kasad. Venus ginamos. Amo ning bay. Busa, bisan libat ko, may katungod kong magpaso-paso dinhi sama sa saka prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug asikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama Layla Libat. Ang miagi ato na sayran, wa gyud makabalibad si Layla sa parte nga gipaandam ni Sir Luisito alang sa pagpailan niya sa tanang empleyado ug kaila sa pamilya. Ug maoy ang gipili nga attire ang rockstar attire kaysa Cinderella. Ug sila si Rickson ang gisanguna ni Sir Luisito nga moandam sa maong pati. Tuod man, nagsabot na sila si Rickson, Venus ug Bimbo sa preparasyon sa maong pati. Dito sa kwarto ni Sir Luisito, giatiman siya ni Layla. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Layla Libat. Ha? May nang may baw ka. Nabisag wa na mo sa kong kinabuhi. Kanunay kong naghandom ninyo. Labi na nimo, anak. Masiluhan ko. Layla, naunsa ka. DJ Relax, Relax. Layla, nanong nangayo magkag sa ilong ako, Layla. Kuan ka ng... Kuan manggod. Nagdumot maguguni mo pa. Kay mamingi pasag din si mama sa laing tao nga may mati manamo. Mao ka na. Hindi basulan kong mayo, Layla. Nga nung gisalikway ko ikaw. Kamu, si mama mo, sa unang panahon. Pero karon, isaad ko mo, nga samtang buhi pa ko, ipatakamtam ko nimo ang wa
patagamtami sa ubang mga anak. Salamat pa. Salamat. Salamat sa nga miabot ka sa akong kinabuhi, Layla. Oh, okay na ta, ha? Mao na to itong sabot. Ugma, adto mo sa mansyon. Adto ta makigsulti sa libat sa mahitabo siyang party. Ay, ano kali mo malitok og libat, love, oy. Son, kalma lang ha. Kalma lang ang baba ni mo. Kaya nga naman din yung baba na ko, ha? Bukas bimbo? Tinuod nga anak si imong tito, kanang ginganlan mong libat. Pero, kaibaw mo. Wa pa. Kailangan isultihan mo ni mo ng imong nahibawan, love. Mao na. Lausan ang gusto nimong isulti. Nagduda mo ko ba? Nagduda sa unsa. Sabi kita tahan ni mo, love. Nagduda ko. Nadili gida ang tinuod ng anak ni Tito Luisito si Layla. Ansa? Tay pagod. Ngano nagkasulti mo ka na, Rickson? Kung sa may mong basihanan, be, nga dili na siya tinuod ka na. Kay init akong dugo niya. Oh, mauni kita wag og lukso ng dugo. Pero kung ako'y pabasaho na ng imong gibati, lahi ang akong tanaw ng kalagot ni imong gibati alang anang Layla. Kung sa ko na imong interpretation sa akong kalagot anang libat, be? Nangigi og nahadlo ka. Unsa? Ako? Nangigi ko ba? Nangigi ko? Ngano ko tao mangigi magkuslibat? Nangigi ka. Kay doon na nakay kompetensya sa inyo. Ug labaw sa tanan, nahadlo ka nga di ka mahatagad og importansya sa imong Tito Luisito. Oh. Ah, Gusto ko kung dura sa. Gusto no? tay. Sa sakit sa umsagbi, dili makurat anak nga. Kalit pa na siyang bitungas ang kinabuhi. Di na ni mo mapugngan. Pero ayaw ba't palupi ka ng payanan, Rexon, love? Uy. Basin, palimtan na lang kanila. Sa tinudanay, si Tita Teresita masadgoy akong guardian. Pero ang kwarta, gikan kang Tito Luisito. Mao nga kinahanglan mo trabaho ka nagtarong sa kumpanya sa imong Tito Luisito. Ako gani. Naningkamot ko nga. Matarong ko sa pwesto sa creative department. Aron dili ko ipatangtang sa trabaho. Strictor ba kayo si Sir Louie? Kalainan sa kong gibati kanina, oy. Nga namatis ka panuting sa Luisito. Aw, papa na di ay. Ano man ko? Walang ko na konsensya. Pero, dito sa kumay mo atras, nina dyan mahimo dyan. Ano naman sa limiut magmaya kong dugan kanina? Ang tudgani ron ay, ipadjit mo sa kung na si Sir Luisito. Kang uya. Hilak ka? Wa man. Hilak. Wala, uy. Wa man. Huwag ko maghilak, Tita Teresita, uy. Ayaw pa makak. Klaro kayo sa layo nga naghilak ka. Unsa ba yung hilakan, ha? Si Papa, Tita. O nga nung hilakan mo man ang imong amahan. Kunang, naluoy lang ko niya. Kuan, luya na magsiagod. Ako, gusto ko mong kumagiguban niyag dugay. Well, mamasinta nga karong niak na. Mausab ang tanan niyang gibati. Og maningkamot na siyang mapuhi iya. Linhi ka una. May atuon lang ko sa kusina. Og tuod, panahon na rin nga imong suhituhon ang tanang suok nining baya. Sige, diha ka una. Sige, Tita. Gusto siya. Kinala masuhito ko sa tanong suok kining baya.
Paningkamot love, uy. Nga mahimo kang CEO sa inyong kumpanya. CEO? Ang katawan ka, baby mo. Why pruhan nga mahimo kong CEO? Wa, Ah, paita sa di mo part bimboy. Di mo sa mo alalay nako. isultihan talaga sinuod. Best friend ko ta. Natural, sultihan ti kasi mo mga kuwang aron imo ning tarungon. O lagi. Mag-disco pa ta, love. Di na sa magkayo nimo ang pagsigigwalda sa kwarta parts. Kay naa na ang anak sa tag-iya. Bitaw sad, love. Paniguro, uy. Kinahanglan mabahinan gikas katigayunan ni Tito Luisito. Mao na nga mamauli na ta. Aron magpapugi-puwens ta sa imong uyuan. Ay, salamat. Nakatuog ni kis Papa. Nagkalian rin ako nagpapa, oy. Pero, mo naman, kiwaw siya kayo mo sangpit ko niyong Papa. Ay, pero bahala na lang oy. Ang importante nga wa ko mabuking. Gidawat ko niya ngayang anak. Unya, makakaon pa kong lami din eh. Sus, lami agi sa mga kaon ganina, oy. Huh. Ganda ko ba sa nilang swimming pool din eh. Ay, Layla. Hangtod ron. Di pa dyan taong ko katuo. Na posibleng maako ni tanan. Kinibay? Maako? Kining swimming pool? Oh my God. Unsa naman ka? Sir Gigs, uy. Ayaw tingkag-tingkag sundan. Lipay kay nga umaabot ka ng manununod din ng maumbayon sa. Ikaw ba, Sir Diggs ba? Hmm. Kalit lang kag tunga diya magmulto, uy. Kuyuwan ng tanimo. Ay, kalit tunga diya sa luyo. Tinugdaan? Paminaw. Kinahanglan nga magdadaanan na ka nga naa ako sa imong layo kanunay. Mukalit radyo kog tunga. Unsa? Mao na. Ayaw kasi kasigan ang imong mga mata kay musamot kag kalibat. Ay, grabe sa nimo, uy. Huwag ka maana din akong mata. Hapit ako maana. Relax, Pero mao na to ha. Nagpantay ko dimo. Ha? Hindi ko tawag bantayan man ko ni mo, Sir Diggs. Di naman ko bata, ako naman ko. Kini, Sir Diggs. Kanina ako tutoy ito, di ba? Wala lagi ko kita og mga kamera sa mga suok-suok. Kanang kamera nga gisuksok. Di na maklaro sa mata kay gagmay kay na. Wala nag CCTV. Ah! CCTV, mao ba? Tod. Kinala magbantay ka sa imong isulti ng Rickson. Ilabi na nga kamoy magkuyog-kuyog. Ano ko tawag magkuyog man, mi? Kay kuyog, mi? Mao ka na ang may tabong. Tungod kay mangandam ka so maabot nga party. Ikaw di ay, Sir Diggs, di ay. Nagagad ko sa isugo ni Sir Luisito nako. Pero nagtuo ko nga si Rickson na ang mo drive uban kanimo kung maglakaw-lakaw ka. Ilang ko niya, Sir Diggs, uy. Ayaw na supak-supak sa imong amahan kung unsa may iyang isulti nimo. Ang Laila kinahanglan nga magamping ka. Kay kung mabuking tanga ng ilat ta, aw preso tanduwa. Mo ba, Sir Diggs? Mao nga gamitag yun ang imong pagkamaayong mangilat din hikayon. Kinahanglan makuha nimo ang katigayunan si Sir Luisito. Kasabot ka? Pero, Sige na. Katuog na. Kaya ron frisco ang imong utok ug mag-alawa alang sa preparasyon sa party. kanina sa kabantagon. Daoy. As kaninduta sa akong katugin is nindot og humok ikama. Bugnaw pag-ayo. Ay, liko ko eh. Hihaya na ko ha. Naaral ko din ng CR. Di pares dito sa puy anak ko. Malili pa dito. Pahimus na rin akong maayo. Samtang di pa mi mabuking. Ayamat na noon. Kasayo sa dinanuktok ay. Isa ka ni. Isa ba? Good morning. Nakakaon itis manok. Nagisimang ka. Prinsesa sagod ka ining baya. Natural nga magpaubos gid ko nimo. Ano sa'yo man ka nanuktok?
Magpahibaw lang ko nimo, ma'am. Nga doon na tayo meeting para sa imong party karon. Asam ta mag-meeting? Uban lang ako. Bisan asa, okay? Unsa? O ganun ko tao mauban ko nimo bisan asa. Mo lang. Ako ko daw mo plano sa imong welcome party. Muuban gyud ka na ako bisan asa. Unya. Dili ko nimo pitlokon. Kahugaw gud taon nimo gunahuna. Peace na lang gud ta. Ha. Peace imong mata. Ay kung ilara. Gano'n nakasulti mo kang giilad di ka, ha? Hoy, maila si mong nang oh, na imong ilong ay nagsultis tinuod. Aw. Mangingilad sa di ka. O ganun nagkasulti man kuno ka anabi, nga mangingilad ko. Tungod kay matod nila, kung gusto kang makasakop og kawatan, magpatabang kag laing kawatan. Sama nga, kung gusto kang makasakop og mangingilad, kinahanglan ka mausa kang mangilad. Ah, sa ato pa. Ha, murag ikaw ang mangingilad number 1 o ako ang mangingilad number 2. Oh, Dili ta maglalis anay. mao gyud. Tingba na lang na imong kalagot ako eh. Kaysa pagkakaron, kinahanglan tabangan una ko nimo ug ang ako amahan. Okay, ma'am, okay. Kano? Sige ha, maghuwat lang ko nimo sa sino. Oh, sige. Maligo pa ko ha. O banangit pa kong papa. Papa? Reklamo? Wa kay angay ng sangpit ni Tito Luisito, papa, oy. Oh, Wa kay angay. Di ka na. tunawa na. Sabi na kong peace. Gipis ka, tawhan na. Bisito, magkuning tawhan na, oy. Murag ani, di ko masango ining Rexon. Pero, kinala mag-amping na lang yung kong maayo. Hala, Papa. Musod ko, ha? Pa? Gidadan ta kag lugaw nimo. Ako nalang may daini kay aron makakaon kag sayo. Yan. Laila. Anila ni dinhi, ibutan ako sa kamay lamisita pa, ha? Salamat, anak. Gikan karon pa. Ako na'y muda si mo pagkaon din si mong kwarto. Ug ako na'y mo pagkaon himo. Sige, sugod na ta. Unya, di ka kapuyan. Ug ano kapuyan man ko? Natural man gyud na sa anak nga mosilbi siyang amahan, diba? Salamat nga nakit-an ka gyud, Laila, anak. Okay, di na ta masigig tapi. Kay doon na may lakaw si Rexon ron pa. Asa man mo manlakaw. Wa man tong musulti si Rexon kung asa mi. Aw, basta kay bahin ni sa umaabot nga party, pa. Mao ba? Mao nga, ay, manangid na kung daan mo ha. Nga manglakaw mi og si Rexon ang akong kauban. Hello, Tita Teresita. Oh, Venus. Di ka man lagi. Di pa anihin ko ni Rexon, tita, kay tabangan na mo ang pag-prepare sa party. Oh, maayo kun mao ka na. Aron maandam na ang tanan. Tita, lipat pa kitang kinuod nga anak ni Tito Luisito? Oh, lipat yun. Love, hain naman siya. Naara. Kanang nanaog sa hagdanan. Siya? Sorry, tita ha. Dugay ko nagkakanaog. Siya cute? Ula gilar. Kanang naugsag danan. Mauna siya si Laila lipat. Rexon, ang imong baba ha? Ah. Kalma lang. Okay na ko, tita. Dawat na ako ang tanang pahitabo. Nga kinahanglang atimanon ako siya. Kay siya baya ang prinsesa na tong libat. Hello, nanak ko. Ay, sorry ha. Nadugay ko. Ready na sabi. Atod, Laila di mo. Akong girlfriend, si Venus. Hello, Miss Al. Ay, sabi po't pasabutan ng L.
Sa Miss Ellie mo, Ma'am Venus. Libat na no. Miss Libat no. Dili, uy. Laila man kang imungan. Miss Laila ang but ipasabot, ana. Abi na ako, lipat. Oo niya. Unsa man mo? Mag-meeting man ka mo. Bitaw. Dili lang ta mag-meeting din ni Love, uy. Oh. Asa man din mo mag-meeting? Mas dindot kun adto mi sa gawas mag-meeting tita. Mahimo ra mo gud kun ano lang ta dinhi mag-meeting. Wa pay gasto, di ba? Kalaay sab, uy, kung nahita mag-meeting din ni, uy. Ganahan ko mukha ng pizza pie. Sige, sige. Ato ta mag-meeting sa pizzahan. Hi! Late na ba ko? Ha? Oh, DJ Lax Ribex. Bimo. Part. Ay, nagtutuki ang among prinsesa kay masuko ra man nagtutukan. Hi. Hello, ako si Bimbo. Ikaw si Laila, no? Oo. Ako si Laila. Laila Libat. Nice meeting you, Laila. Hi. Dali na mo eh. Malakaw na ta. Aron maka-meeting na ta. Ay, tapaoy. Ako pa ito si Papa. Ako na pagkanon. Sige, sige. Magpaabot mi sa ubos ha. Hello, Papa. Good morning. Yan na mo final nga pamahaw. Kaon na ka, ha? Kagwapagod sa kong anak karon. Nakakay lagaw. Nalimot ka pa? Nagilis jud ko kay mag-meeting gud mi karon para sa party. Humani mo kaon, malakaw ni jud mi. Oo. Unya, naaramang kaha si Rickson. Oo, naara, pero ato mang ekonomi sa gawas mag-meeting pa. Mao ba? Sige, pag-amping mo, ug ayaw panaganas pagsulti nila sa imong gusto, ha, Laila? Upa, oy. Dili ko managana. Pasidanan talang ka nga may pagkamaldito si Rickson o sa pangandam na lang daan. Ha? Anad naman ko ang mga taong way respeto na ko pa. Nagdakukot ko nga ako sa lugar nga gipuy-an sa gitawag sa uban og sagbot sa katilingban. Sagol-sagol kung tao dito. Pero, dili ko tinuod nga sagbot ng tanan god. Ayaw ka bala ka. Mahanaw na ang tanang problema nimo. Bahin sa kakabos. Og niya ng imong lipat nga mata. Kaya ang labing gwapa o gwapo mao katong taghang kwarta alang sa uban. Pa, Pero para nako, ang labing gwapa mao ang mga tao nga buotan ug ligdong ang kasing-kasing. pa. Kadugay ko na nang hit sa libat. Na, nagpalapat pa to sa papel. Ay siro pagsultiana, oy. Wato lang ko na to si Laila. Relax lagi kay bay. Natural. Anak na ni Tito Luisito ang atong gipaabot. So, magpaabot ha. Relax. Da, makalakot mo gud kaayo, eh. Karon pag gini mahitabo nga magpaabot ta sa usa ka tawo una pa ta manglakaw. Binos na unsa man ka. Nga di magkakahuwat nga. Mao naman na ang umaabot nga boss ni Rickson. To form the church Pero ko pakulba eh. of this Bitaw. Nahasol gini no taning hitabo ah. Naunsa man mo eh. Mao mo ginang kalibutan ba? Na ang kausaban. Asa naman ka wala Bimbo ha? Ano ikaw may rason diha para sa libat? Binos, linayin ang tingog nimo. Barkada ta. Pero murag kinahanglang muyon-uyon mo sa mga panghitabo karon. Kay anak man astag iya ing dapita ang miabot. Nagupay nung dumi ang bihana. Kay maglabat ang akong Labagi mong una ako, Rickson. Oh. Ngayon naman. Hello, Ma'am Laila. Ay nalapagmam na ko, sir, uy. Kay kiwaw kaayo. Pobre ko, nyo, ko tayo grado. Mga, di ko kayang tawag ma'am, uy. Layla na lang. Pwede naman sa ganig, Layla Libat. Kung mahappy mo, ana, ngan. Mas ganahan ko sa ngan nga, Laila. Usam tayo ni, part
Rexon, Rexon! Ngano alam ka batingog diha? Labad ko di mo o nga niabot ko? Dili mo, sayang ang oras. ikaw na sabot sa batasan sa imong igagaw nga si Rexon, ha? Nangigi lang ni nga miabot ka. Klaro man. Pero di ba siya ngay mangigi ba? Kay unsa? Kadali ko pabag siya mga plano. Dali na, bimbutoy nga ni mo, no? Oo, Bimbo. Let's go, Layla. Bye, Tita Teresita! Bye, Rexon. Amping sa pag-drive, ha? Yes, tita. Magamping gid ko kay pasahero na ko ang atong prinsesa. Ay kabalaga, Tita Tere. Niara ko nga mubadlong nila. Salamat, Bimbo. Layla? Bye, tita. Hoy! Hinay-hinay, Rexon! Teresita, asa mo to sila paingon? Mag-meeting. Asa mo sila mag-meeting? Abi na kung anhira sila din eh. Ambot, si Rexon ang naghuna-huna nga manglakaw sila. Asa man kato nila dadon si Layla? Kinahanglang ang pingang gidila si Layla kay mao kining tinuod nga anak ni Sir Luisito. Digoy, sigurado ka bagit kang Layla? Yes, sigurado ko niya, ma'am. Kinalang dili ka mapalpak, Digoy, ha? Ma'am Teresita, maayo na kung pagkapili si Layla. Ikaw na bitaw nag-ingon nga wa na tay panahon, di ba? Gusto ka, wa na tayo panahon. Kay dili na magdugay si Luisito. Pero kinahanglang maniguro sa tasasod sa utok niya ng Layla. Sigurado na ko sa utok ka ng Layla, ma'am. Musunod siya sa tanan akong gusto. Kaya sa tinudanay lang, nagdako siya ng mangingilat. Hilom na ni anak. Dili mahimong dunay makatungog sa atong panagsulti karon. Sa sunod, ma'am, ayaw pagsugot nga si Rexon lang ang mo-drive kung naa si Layla. Nakalitan pa ko sa dagan sa panghitabo karon, Digoy. Basta ako, ma'am. Kaya nga ako lang kakulbaan og maayo ba. Mao gina sa Rexon. Kay init kayo ang iyang buot ni Layla. Oh, di lang gid siya magkara-kara. Kay mapuguskit ko sa pagputol sa iyang sungay ug dili oras. Ay, at last. Niya na kita sa bugnaw nga pizza house. Order na love. O pamilig bugnaw nga beer. Mag-inom ka? Nga naman di ko mainom si Rexon. May problema ka? Ha? Libat? Oh. Nga naman siga mo na yung mga mata libat. Nga naman katawa ka, ha? Libat? Bitaw. Sa katawanan na Ay, nako. Nahimuod lang ko ninyo ba? Guba kanyong adlaw tungod na ako, no? Maayo kinahibaw ka nga nagubanga mong adlaw tungod nimo. Ang, di ba sa gugubugo, good? Naglukdo ba ako sa kong utok, ma'am? Pero, dili tingali may mag-inom mo, samtang mag-meeting ta. ayaw pagbuot. Grabe, Jud. Bahiad yun yung tingog, uy. May tingali nga ato lang sundon ang tambag ni Layla, Rexon. Oh, Bimbo! Parts, saan mo ka? Murag, nagtuon na magkagsimang karon. Rexon, kailangan di ka magpadahas mong kalagot. mao. Murag, wa na ko makauyon anang imong gipakita, Parts na. Para ni Simong kayuhan parts Rexon. Kung na ako nun siya resulta, kunin mo ng awayon permi si Layla. Aw, sa dilang Bimbo. Ako, okay naman ko kung niya kong awayon. Total, ako naman lang na siyang giisip nga abnormal. Kasi abnormal? Kamong duhagot. Gan nakasulti magka nga abnormal, mi, si Venus, ha? Oo, tanawa na gud. Isug, kay munduhan na ako ay. Unya, usaw naman lang ko doon ay makabati ninyo na suko mo na ako. Oh, ako di kaluyan sa makakita, di ba? Kay libat gud ko. Hosto si Layla, Rexon. Venus. Wag gid mo'y dag-anan ko ninyo ko awayon. Kay ako di kaluyan sa mga tao. Ako gud mo'y dunay diferensya. Di man kamo. Tanawa gud ko, libat gud ko. Nya kamo, inyo kong gibuli. Kamo ba'y makasuhan, anak? Ikaw na kung manulti ka. Venus, Rexon. Niata sa open nga lugar. Mao jud. Pagtuon sa mga artista diha, uy. Aron dili mo sawayon sa makabantay ang gidaog-daog ko ninyo. Hoy, kontra
kontrabida kang dako, day. Na. Bale. Pagkadakong sayop gyud na imong gipanulti og gituhuan, ma'am, nga ako kontrabida. Sayop ka Miss Venus. Ako goy libat. Ako gibida. Kako gay inyong daog-daog. Kaayo ba yung kumutan ang naong ni mo, eh? Uy, kalma lang, uy. Ay, may tingali no nga. Kita nila mag-meeting, Bimbo. Kay ikay naman tarong ugoto kining duha. Oh, Rexon, gusto na lagi. Ay ko pa nahas kalagot, good? Walo, uy, sa dinyo, uy. Mamatay, gimus konsumisyon na magtanaw na ako. Kining, maglain na lang ko lamisa ka, ha. Di, Dali, Lela. Ato ta dito. Sige, dali, Bems. Tanawal ko din ni bata. Bastos, gyud. Unsa man ka, Rexon? Musugot lang ka, ha? Nga idawon ka ng libata na. Gusto na. Gusto na. Unsa gusto na? Love. Gusto si Bimbo. Kinahanglan nga mo kalmata. Dili mahimo nga magpadata sa kasuko upang higi. Pero makalagot mo gud ang bayhana. Gusto na. Kinahanglan nga motibo ta nilang lamisa. Dili ko. Oh, love. Anihilang ta din, eh. Dili mahimo. Kinahanglan nga motibo ta nila. Ha? Love! Ayaw ko biyay din, eh, oy! Luisito, gipatawag man kuno mo matud pa sa katabang. May tuyo ka ba? Tere, may importante kong tuyo nimo. Unsa naman, nakalakaw na ba ang mga bata? Oo. Gusto sila nga ato sila mag-meeting sa pizza house. Wa na lang sab nako pugni. Nahibaw ka naman ni Anang Rexon. Madaman yun na siya sa hilig siyang girlfriend nga si Venus. Mangutana ko nimo, Tere. O sultihe ko tinood. Unsa ka na, Luisito? Angayan ka nga si Venus ang maasawa ni Rexon. Oh, ambot lang, Luisito. Pero sa akong tanaw, nagkasinapot sila. Pero spoiled kayo si Venus siyang kinikanan at tinumanon sa gusto. O nga, tay mahimo. Bugtong siya anak siyang maginikanan. Tuod, lain kyod ang akong tuyo kanimo karon, Teresita. Unsa ka na, Luisito? Paanhia si Attorney Militon. Unsa? Paanhion nimo ang imong abogado? Panahon na nga hisgutan namo ang tanan kong katigayunan. Ha? Magpahimo na ko sa akong last will and testament. Ang sa mga imong gusto ng adlaw sa imong party, Layla? Ikaw, Rickson. Kung ikaw pakahaan niya sa kundapit, unya, nagdako kas kalisod, sa dapit nga lapukon. Unya, sa kadlaw, ana, may bawaan na limo nga anak ka diag milyonaryo. O si buhatan ni mo? Ikito bag, anak? Mutana namin yung kang Rexon. Ang gusto niyang mahitabo, ang sundo nako. Sige na, Patrickson. Tubaga si Layla. Kung ikaw pa siyang dapit, kung siya may buhato ni mo. Ang gusto ko nga mawa ka sa kong kinabuhi, Layla Libat. Ha? Ano may katawa mo ka? Ito na may katawa na sa huwag isulti? Kasi katawa, ana. Nga, imposible mo na mahitabo ang gusto ni mo. O gano'y imposible man, ha? Gaga? Stop. Ay, pagsulti kilad nga pong, oy, Miss Venus, oy. Mura naman ang kagang mo silingan. Unsa? Kibaw ka, ang among silingan nga pampam, ingon jud ang sinultihan.
Hoy! Ayoko kay-compare na yung silingan ng cowgirl, ha? Venus, kalma lang. Usa ka ba? Kita mahumanin ning atong meeting kun magsigila mo kasuko ni Layla. Bahala naman diha, oy. Bisiton ko ng bayhana na makagubas adlaw, bisit! Hala, hala, hala. Love! Uy, Asa mo ka maigon? Love! namura. Pasag din na siya, Erickson. Taas kay pride si Venus na. Bitaw da. Ay, nako. Sige lang pangisog. Makawara ba na sa kagawapang pagsi pangisog? Ikaw ginag-ingon ang itan na Ako na sad. Limo. Oh. Ikaw rin magiganahan ng bayana. Ala. Kamoy pagsabot kun unsay may tapos party. Paso na ko sa Venus. Na, marikidangat, ani. Yung lakaw na mga doon to sila. Aw. Hay tani. Kita na lang doon mag-meeting. Sige, kita na lang. Ikaw, Bimbo. Sa may may sa party. Ikaw, mamati lang ko sa gusto ni mo. Uy, wa man kong kasuway o party-party sa Bimbo. Ha? Huwag ka kasuway og parte? Uy. Pobre biya mi. Huwag akong papa kay... Unsa, Layla? Unsa ang imong papa? May mo ba, di na lang ta maghiskot ang... di na lang na ito hisgotan ang nagsagop na ako. Okay, sige. Sige, balik sa imong parte. Kibaw ka, no? Ang gusto na ako, nga sundo na to ang plano ni Rexon. Ginahan mo ko na rockstar nga attire. Rockstar? Oo. Okay. Sa may bati na ko. Tuwara man ni Layla o Grayson na akong una-una. Ano ko ni? Digoy. Nagkot sa DJ, kadili sa relax, relax. Nagpaabot lagi ko nila ni Layla Grayson nga mauli, Ma'am Terry. Sa akong tanaw, okay yun si Layla. Busa wa tingalitay ang ngayang kabalakan kaniya. Wa inoon. Uy, nanawag na si Attorney Militon. Hello, Attorney. Okay. Sige. Moari ka karon? Sige, Attorney. Magpaabot ko nimo. Panawag lang kung duol ka na. Sige. Bye. Ma'am, isa mo to. Ang abogado ni Luisito ang nanawag, si Attorney Militon. Yaypaan siya ni Luisito, kay maghiskot na sila sa katigayunan sa akong igsoon, Dikoy. Kung mao ka, si Layla na lagi di ay ang iyang gipaabot. Venus, mamalik na dito sa sudlap? Ayoko pabalika dito sa sod, kinawag akong gana tungod sa libat. Venus, dili maayo nga magpadatas atong kalagot ni Layla. Mapildi tayo ni. Anya? Ipaunsa mo gina nimo, ha? Nga musaka mo gina akong dugo sinultihan og dagway ng Layla libat. Sa ako nang giingon, dili na magpadasa kasuko. Atong tugbangan ang iyang sinultihan. Rexon, kinahanglan mangita kag paagi nga mawa ng libat sa inyo. Venus, dili ko kahimo ng gusto nimong hitabo eh. Kay unsa? Kay dili ako ang anak ni Tito Luisito. Busa, mas maayo na gyud nga sundon tas Bimbo. Nga sakay-sakay lang tas panahon. Dili ko. Venus, Dili gi ko makayon-uyon anang libat. Manglibawt ako balhibo yung magtanaw niya. Ngano katawa man ka? Unsa man? Naliso na ng utok nimo? Ha, love? Tungod anang Layla libat? love. Nahimuot lang kung naghuna-una na to. Kita ragoy naghimo sa tong kapildihan. Unsa? Love, kanang klase sa tao, dili na angay tirahan sa tubangan. Unsa?
Kinahanglang buko-bukuhon nato ng klase, ha? Unsa? Dili na to ipakita niya nga naglagot kita niya. Nakapakita ka na nga naglagot ka niya, love, Rexon. Dili na ni mo mabawi pa, uy. Mabawi pa na ako, love. Unsaon man? Magpakahilom na ako. Onya? Maubasab ng gusto ni mong akong buhaton? Nga magpakahilom lang ko? Bisan kung batian gid ko anang libat? Oh. What? Oh my God! Murag dili na ako mahimo, Rexon. Makahimo ka, love. Makahimo ka. Kung magplinastik ka. Ha? Dili na to makuha sa prangkay nga sinultihan si Layla. Pues, pildiha siya plinastik kay. So, mo nang imong gusto, ha? Simple lang, aparte. Oo. Hay, simple lang, uy. Di ko ganahan na party nga dagang kay abubot. Pero, kinahanglang lahi ka ng gabi una. Kinahanglang ma-proud mo si Tito Luisito sa imong pagkaanak. Muni angin mahitabo. Ma-proud siya na ako. Bahala naglibat ko. Okay, okay. Mo nang may tabo, ha? Buhato na to nga lahi ang imong welcome party, Layla. Libat. Oh. Manay sumpay sa nga Layla, uy. Libat. Hay, mano gani may pulis ako apelido nga Mirana. Okay. Umana mong waiting. Umana, ayaw naman si Pinos. Ipauna na ako pa uli. Aron, di ta magagubot. Matakdan pa ko sa iyang pagka-negative ug utok eh. So, unsa may resulta sa meeting ninyo? Kay mamauli na Miss Layla. Ikaw lang yung sulti, Layla. Ikaw na lang gud Bimbo. Kay mas mutuo man na nimo. Okay. Okay na si Layla sa tima sa parte. Rockstar. I feel good. I feel nothing. Naghaming pagtuntay. Kinahanglang pasakyon ko ni sa akong laang bayana. Rickson, Oh, hilumon lagi ka. Nagul ka nga mayon naglakaw imong uyab. waman. Mura lagi ka dihag manok gidunlok. Ang sa sa hitsura ng manok kung dulokon, ha? Aw, parehas nimo karon. Nagdungoy, mura gisubawan. May ka ba na kamaning ka nako ron? Okay makuha ko singkahan ti ka. Ikaw ang tinuod nga anak ni Tito Lucito. Mahimo nga palayason ko niya kung awayon ti ka. Di sa tingali, uy. Unya. Nagkasabot na mo si Bimbo? Oo. Buotan man dahil siya, no? Bisan kung barkada mo. Huwag yung ka makatakod niya. Pangiko na sa nang imo. Di mo good? Sorry ha. Naanad ko sa kong sinultihan sa squatters area nga burara o bastos usahay. Sorry. Kinsay nga si mama? Linda. Linda? Linda ngan sa nagpadako nako. Og karon lang ko makailang nga muni ka di at tinuod nga ngansa kung tinuod nga inahan. Og Oo. Ug unsa? wala ko magdahom nga ingon dai ini akong kinabuhi. Nga maabot ko ni dapita. Maabot ko sa inyong kinabuhi. Grabe, Jud. Di gyud katuhuan. Gusto gid ka. Ang tudron. Dili gid ko katuo nga libat ang gipangitang anak ni Tito Lucito. Ako sab. Wa ko magtuo nga anak kong dato. May sige lagi ka pangus mo diha, marag kabayo. Naon sa day ka? Unsa mo rusong tanaw? Oh, kasabot man ko ba? Naubos sa kay mo pagtanaw na ako. Pero okay rin na ako. Basta, di lang ko ni mapasakitan. Di lang ko ni masuntukon kung siun. Unya, ibulig maayo. Okay na, Jud na. Mangutan na ako nimo ha. Pagutan na lang. Unsa man na?
Mituogid ka nga anak ka ni Tito Luisito? O nagpahimos lang kasi gayon? Ha? Dili kaha bubuhagay ang tinaguan ni Layla sa pagsukit-sukit ni Rickson kaniya, unsa makaisunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati subon pa mga sumpay ning sugilanon. Layla, libat. Dalit ka nato sa RMN Drama.